and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Og karon sa unang anib ning atong sugilanon nga naguluhan, I only live to love you. Hunungan ako nun ang sige ni mong apilan ang mga kalihukan sa simbahan, be. Enjoy life! Ayaw o siki ang mga adlaw sa imong kinabuhi sa pagsigi lang uban-uban anang pare. O na ilabing nindot para nako, ma. Ang pagpaduol sa mga tao nga nagmahal sa Ginoo. I even dream nga mahimusad nga parehas ni Father Joe. Oh, you mean magpari ka? Yes. Ha? Over my dead body. Ma. Patsaon ako kung magtuman ka sa imong gusto. Kay wa gyud sa akong bokabularyo ang po nga magpare ka. Ha? Ayaw na unya ko tawag mama kung pakiyason lang ko nimo sa akong damgo. Nga mutanaw gyud og apo nga anak ni model. Bugtong kang laki ninyong upat ka man nagsuot. Mangwa ko'y laing gusto nga mahitabo kung dili pa sanayon ka. Get me? Dili kay magpare ka. Painumduman talaga kung unsa kasensitibo ang imong inahan. Ug number 1 sa ka-stubborn. Maong ayaw na lang siya supaka. Mahimo ka man gihapon nga magpakabuhing magsunod sa Ginoo. Bisag doon na ka ng asawa, di ba? And I'm sure, yadaghan ang mangandoy nga sila ang makatag-iya ni Mugaw. Kaya bisan ako, nakalantaw naman ko, nga mahimo kag yun, mahimo kang maayo kaayo, ug buutan yung banas umaabot. Klaro kayo nga dili gyud magwintas og bukog ang mahimo nimong asawa. Unya ko, dili ka magpasaan og krus sa mahimo na akong asawa? Uy! Masayop ka nga kaayo nimong mubasas kinaiyas mga tao. Imbisi og tarong, kung may masugatan ka, nga makapadanini mo. Pauline is the right girl for you, my son. Si Pauline nga Sebastian. ang anak sa partner nimo sa negosyo? Maayo sa kamutupo, masa? Naniguro ka aron dili madto sa lain ang imong kwarta? Oh, well, of course. Kaysa madaya imong puniton ka ng wa ko makaila? Ayaw ba ya, jud ha? Ay, naunsa man taon ka maoy. Naibaw ko, nga tagan na ka ni kuya og higayon para tumanan ka sa imong gusto, nga minyuon gid siya. Miyato sa pagpili sa mahimo niya pangasawunon, magbuot pa jud ay ka ma. Ka-unfair sa good nimo. Di na maginahusto, uy. Di ko papoy niyo anang dapita, ma. Di na pwede na ako, ha? Get out! Ah, pagalit na mahumanog istorya. I said get out! Ay, panok mo, uy! Layas! Unsa to? Isa to naglambas pultahan. Ang ibong inahan. Oh. Ano man? Giunsam sa to nimo? Gisungog dang tinuod. Ayaw ana sin. Ikaw ba? Di ka managana sa pagbadsat ni mama. Atakihon gani na. Sige bitaw nang giatake siyang kamaldita. Mausayo kayo may bakasyon sa Menterios, Papa. Kinasakits kasing-kasing tungod niya. Ay na nakiskuti. What is past is past. Di na ko gusto nga makawitness ninyo yung maghubat na sad mong duha. Bawal na naghiskuti ang nahitabo ka na ito. Ang nahitabo ni Papa, okay? Promise me. Kutob sa mahimo, ang kalinaw mo yatong ipatigbabaw sul ni Bayasin. Ha? Kita nalay mo sabot ni Mama, okay ba? Hey, what are you doing? Preparing some foods, ma. Kay na ako'y tagaan. Kinsa? Mga binuhat nga ahaw sa kaon. Tungod kay way kapaingnan. Mga tao nga inay magpundo sa usa ka tarong nga bahay.
Naalay tayo maglubog sa daan. Tungod kay biktima sa pait ng kapalaran. Kay imo di ay nang sa. Naingon sila ana tungod sa ilang pagkatapulan. No. Ma, may mo ba? Ayaw sabdahan sila hukmi? Dili ko mutuo nga silang tanan ingon di ana. Pero pwede ba nga ako sa ning tiwason ng akong gibuhat? Kay nagsugod nagtabon ang kangit-ngit, ma. Magdali ko kay luoy na kaintaw ng mga tao. Malapasan og gutom. Ang mga tao nga gusto na akong hatagan, ma. Ibutang na diha. Ha? Ngigagod nimo. Unsa ka? Dunay tinubdan? Kanag mga pagkaon nga imo gihilabtan, gipamalit ko na sa kwarta nga gikan sa akong bulsa. Unya sayo lang kayo nimong ipanghatag sa mga tao nga way labot nato. Ibutang na og kalimti tong mga kanahan. Ha? Kuyogi usa ko sa usa ka food chain. Kay mag-order ta pagkaon nga atong i-distribute dito sa dapit nga atong naagyan kaganina. Diinda ka na mga uyamot nga nagpundok dito nga pulos in taon ahaw sa kaon. Dili ko makatuog nga ako sila kalimtan part. Ganina, murag di kumot ang akong kasing-kasing nga nakalantaw sa usa ka gamayng bata nga nanghuom sa usa ka kaldero nga pulos dukot na in taon ang sud. Mao nga kinahanglan nga ato silang balikon karon. Yes, Mr. Wanderer. Nothing. Why? Nagadugang ka sa akong tensyon. Lupig pa ni mo'y commandant nga nagpunay sunod-sunod na ako nga nagpaso-paso din. Will you please get out of my sight? Na-distract ko ni mo na. Okay. Pero mom, I just want to remind you nga kontrol lang imong kaugalingon. Remember, hypertensive ka. You are supposed to keep calm all the time. I don't need your advice. Okay? So, pwede ba nga mo exit ka na lang? Quick! Quick! Ah, yes, ma'am. Naghaming-haming pa, Uroy. Punyeta! O sa bali mo kong gibugal-bugalan, ha? Balik na rin, bro, ha? Yes, ma'am. Yes? O sa bali mo ba kong gibugal-bugalan? Of course not. Why should I? Stay away from me! Ato toy! Libugon man yung utok sa ihag anak! Ay, kinapuhi. Nalupig pagipanagkot! Ay, shh! Shut your mouth. Aron dili ka maamo. I'm here. Sorry. Sorry, dagay kayong tao. Maong nalangan ko. Kusuga mo dagan sa oras, oy. Tana den. Aron dili na maimpatso. Come on. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!